Ah, buwan na po ang kalangitan, no? Awan ninyo. Grabe na po ito po, ah. Wah. Oh, napay rainbow. Rainbow. Rainbow yan ay nagsiga nga ka ng kwan. Grabe na. Grabe na gid ang atong panahon karon. Napadali sa kwan ay. Sa ngalan ni. Sagpan. Wapot. Grabe, dali abot nga kwan. Bagyo na po ko, no? Amping yung tantanan. Gandam lang ta. Huwag kayo lang tas mga lugar nga kado kayo.